Patay ang usa ka tricycle driver human kini gipusil atubangan sa Bago Elementary School sa Bago Galiera Road, Davao City kagahapon, Oktubre 17, 2024. Sa investigasyon sa kapulisan, giila ang biktima nga si Ken Roger Pisa, 36 anyos, residente sa Tolomo, Davao City. Matod sa mga nakakita, giduol lang og kalit ang biktima sa armadong nakamotor nga naka-helmet ug ang backride niini ang mipusil sa biktima. Nakadagan pa ang biktima tabok sa kalsada. Apan gisundan kini sa suspect ug gitiwasan og pusil. Naigo sa liog ang biktima nga niresulta sa iyang daling kamatayon. Dali nga nisibat ang duha ka suspect ug nipaingon sa Libby Road, Barangay Balyok ang direksyon. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, personal grudge o dumot ang usa ka mga posibleng motibo sa krimen. Yes, ang lang magpatama makakuha ta og kanang copy sa CCTV kay certain statement information na nakuha na ko ang isa sa mga suspects is wala makapulit, nakakalo lang naman din iyang ibaligtad sa maklaro iyang naong o nang nangita tanang buka ng makahatag o description sa naong sa isa sa mga suspects map. Gipalawuman sa kapulisan ng investigasyon, pinaagi sa pagpaningkamot sa pagkuha og kopya sa mga CCTV nga naa sa area kung asa nahitabo ang pagpusil aron mailhan ang mga armado nga naghimo sa krimen. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!